Kau ta sa kung buko-buko inday ba? Inday. Inday. Kau ta kung buko-buko ba? Taro nga sig sa cellphone god. Sige mag-cellphone on. Taro nga boss. Dia. Kena. Dire ah. Des pikas. Unya na ng cellphone. Tanawa ra na oh. Di pa disturbo cellphone. Kau ta kung buko-buko ba kay katol? Kusga ba? Taro nga inday. Inday. Ay kuan cellphone ron. Taro nga ba? Dari oh, ubos. Da. Tanawa ra gud di gid pa disturbo. Kau ta kung buko-buko ba? Taro nga. Taro. Unya na cellphone? Na hi. Hi, taro nga. Hi. Hi. Hey, taro nga kaut bi. Ya. Hi. Hi guys. Ikaw ta. Taro nga. Dobos. Ya. Taro nga bi. Na hi guys. Hey guys. Good evening.